The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as a Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ang atong pag-andam sa itong kaugalingon. Alang kanimo magtutuo, gimanduan ikaw nga imong hinganlan, imong isugid, imong ikumpisal ka ng mga sala nga anaat sa imong kalag, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So, gikinahanglan ang imong paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga mao kana ang ginganlan, otherwise called as divine eraser, kay kana magapapas man sa imong mga sala sa diha nga imo kanang hinganlan if you admit, o human imo buhata kana, andam kana sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, ang imong pagasundon dili ang pagkumpisal, kundi ang gamit niya ng imong kaugalingong kabuton sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining lain usab nga higayon imo kaming gilugwayan aron sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Niini among Bible study through the YouTube, ubos nining ministry. Uban ni kami, O Diyos, sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong o tangtanga mga babag nga sa mga nauna. Aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo nining adlaw, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga igsuon ni Kristo, o atong ipadayon kining atong paghisgot sa tunanan, God's 10 problem-solving devices for believers. I think mahuman na nato kinining atong sesyon ng adlaw, o mo adto na sab kitag uban pang mga doktrina ubang mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Busa ato yung padayon ang atong gisgutan. Now we have already said
that gikinahanglan nato mga magtotoo. I'm addressing this to you, believer, that we believers must be in sync with God's timing. We have said sa atong paingon nga ang prinsipyo, God's timing is always perfect. Ang atong timing, natong mga katawhan, lausi, wagyoy, hinungdan. Kay, basing on God's essences or attributes, wag yun. Dili yun makatupong kita sa Diyos. Ang iyang timing perfect, ang iyang justisya perfect, ang iyang pagkamatarong perfect, ang iyang gugma perfect, ang iyang kinabuhi eternal life, perfect eternal life, ang iyang pagkalabawang magagahom, hingpit, perfect, ang iyang pagkasayod sa tanan, hingpit, ang iyang pagkaanas, tanang dapit, hingpit, ang iyang pagkalabawang magagahom, hingpit, ang iyang dili na mausab, hingpit, ug ang iyang kamatuoran, hingpit. Busa, wa tay mahimo kung wa tay pagpaubos ngadto kaniya. Kay siya lang ang supreme being, supreme nga otoridad. So ang iyang timing perfect. So ang gikinahanglan nato mga magtotoo mao nga kita mahisibo, mahitukma, kanang mahiluna diha sa iyang timing. O kung ikaw magtotoo, walay alamag pulong sa Dios gumikan sa iyong pagka-negatibo, pagtuo niini, then wag yun, dili yung kang mahiluna sa timing sa Dios. A believer cannot be in sync with God's timing if he is ignorant, way alamag, of learning God's timing nga naa lamang makatuni diha sa iyang pulong. You see? So, it will boil down tanan ngadto gyud sa pulong sa Dios. Mao ra gyud ni ang atong ingnon ta ang makapaklaro, makapatin-aw nato nining tanan nga may tungod sa pagkahingpit sa timing sa Dios. So, ang usa ka magtotoo, ma-in sync lang siya sa timing sa Dios, sa plano sa Dios, kung siya nagamalahutayon, nagamasubayon, nagmakanunayon sa pagpuyo diya sa sulod sa iyang puloy-anan nga ginganlag Royal Palace, ang iyang dapit nga kabubuton si Jesus nga ana siya magapuyo. Kay kanang dapita mao'y dapit sa Dios, gahom sa Dios ana diha. This is the place of every believer, residence na nimo, fellow believer, nga adiin anaang gahom sa Dios. O gikinahanglan ang imong pagkamapaubsanon mo kini ang yawi ining tanan. Kung ikaw buot nga magasubay sa plano sa Dios, magasunod niini, magatuman niini, then pinagi lamang sa imong pagkamapaubsanon. Kaya ang pagkamapaubsanon mauman ang kanang agianan o dala nimo nga ikaw katudluan. You see, the principle says, arrogant people are not teachable. Only humble people are teachable. Di man matudluan ng saka arrogante o mapaitas ang tao. Dili yun. Ang usa lang ka mapaubsanon, a humble person can only be teachable. So God Himself said, humble yourself under the mighty hand of God. Mao na ang sulti diha. Remember the principle? God promotes the humble but demotes the proud. Ang Diyos tuboy
o magauswag sa usa ka mapausanon apan paus-os, maka-demote sa usa ka mapaytason. So naman pud na sa 1 Pedro 5:5 ngadto sa 6, God promotes the humble but resisteth the proud. Now, a believer who humbles himself, sa ato pa positibo siya sa pagtuon sa pulong sa Dios, will be exalted by God. Remember the principle, the way up is the way down. Humility is God's timing. Mao na timing sa Dios. Arrogance is out of sync of His timing. So papilion ka. Use your volition. Gamita ka ng imong kaugalingong kabubuton. Inumdumi, inatag na sa Dios. O buot sa Dios nga imong gamiton ka na. Okay? Papilion ka. Apan, may bawaan lang nimo ang resulta niya ng imong kanang paggamit niya na kung na kay pulong sa Dios. You see? Mao nga ang bottom line ini mo nga ang imong pag-ila, pagsabot o kakugis pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung wa kay gana, wa kay panahon sa imong ginaingon, then dili ka makaunsa. May insync sa timing sa Dios. Dili. Now, inumduman ba nimo katong 7 categories of categorical problems? Number 1, distraction from self and others. Ikaduha, fear and other emotional problems. Number 3, rejection. Rejection by your friends and by your loved ones. Then number 4, death or dying. Number 5, timing. Nga itong isgutan karon. Number 6, promises versus integrity. O number 7, old sin nature and fragmentation of trends. Now, diyan sa bahin sa timing, we already said that there are two kinds of timing. Good timing and bad timing. Unsa man ang good timing? Well, good timing is based on humility of the believer. Inside sa iyang royal palace, inside sa protocol plan of God, inside sa divine dynasphere. Ang pikas nini, bad timing, is based on arrogance. O nagibasihan pagka mapahitason. Arrogance of the believer inside the CDs. Namdo ka sa CDs, Cosmic Dynasphere 1 Arrogance Complex o Cosmic Dynasphere 2 Hatred Complex. So, either magbanus-banus ka niya, magbalin-balhin ka niya na. Okay. So, therefore, it's a matter of choice, right? It's for you, believer, to desire to be in His spiritual life or in your spiritual life. So, mugamit ka sa imong kabubuton. Galatians 5:25, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Meaning, ang mga pangandoy, kaibog sa imong kaugalingong, imong kinaiyang makasasala, old sin nature. Now, when a believer walks, but pasabot, modus vivendi niya, gikinahanglan niya ang paglakaw in cadence. Tukma yung kanang higayon niya na ba? In cadence with the Holy Spirit's perfect timing. Ang Diyos, Espiritu Santo, Diyos. O siya hingpit ang iyang timing. Okay? And that's how to be a winner believer. Mao ka na. Kapila man nato kinigod i-empasiya ni how to become a winner in this life and in the next. Mao ni mga punto nga itong ipangisgutan. That's how to be a winner believer. Buot ka bang ma-winner believer? Or loser believer? Pili, hapon ka. Now, once a believer makakabot na sa iyang spiritual adulthood,
siya will become an invisible hero. And definitely, siya sa good timing. Nga naman, tungod kay, he now is in cadence. Na siya tukmang stepping sa timing sa Dios. Therefore, unsay mahinungdanon dinhi mao ang paghatag og emphasis sa balik-balik repetition and inculcation of Bible doctrine. Sinilsilay na gyud sa doktrina diha sa imong alimpatakan. So, you can synchronize automatically with God's perfect timing. Automatic man na. Now, without Bible doctrine, it is definitely a life of bad timing on the part of the believer. Unbelievers call this, kanunay mong gina nilang gamit nining di malas o swerte. Okay? Mao ni lingwahe sa mga di magtotoo. Ikaw nga magtotoo din naman kamutoo niya na. Kaya ngimong gibarugan, grasya naman. Bisag wa kay doktrina, at least naibaw ka kana that is the kining ingnon ta the main gist, the main thing, the real thing sa imong pagkakristohanon nga ikaw gitabunan na. Gitabunan ka na sa grasya sa Dios. So, what a believer lacks in life, mao ang Bible doctrine. Kung ikaw mohimo ng desisyon, gikinahanglan nimo ang pulong sa Dios kung ikaw mohimo ng desisyon. Remember the personal destiny for you, believer. Apan subo nga palandungon nga we will not be able to make this personal sense of destiny nga mahimong tinuod sa imong spiritual life kung wa ka magatubo ug nagasibog sunahan sa imong espirituanong kinabuhi. O usab hinumdumi ang grace orientation. Unsa laingan sa grace orientation? Humility. You see, ang atong sukdanan or basis in our grace orientation is God and His Word. In fact, it is our personal relationship with God that's the very basis of our grace orientation. Inumdumi ang prinsipyo, the way up is the way down. God promotes the humble but demotes the proud. Bad timing is a result of bad decisions. Bad decisions are caused by ignorance of Bible doctrine. Nasabtan ba di mo na? Ang sayop nga timing o di maayong timing resulta kana sa imong sayop o di maayong mga desisyon. O ang mga di maayong mga desisyon hinungdan kana sa pagka-ignorante sa doktrina. Now, bisan tuod kang Dios mo tugot kanimo to do the kaning hisgutan nato, the above things. Still, you are the only one responsible, accountable, and answerable for those decisions. All these, kining tanan, are done out of sync. Wa na ma-incadence, wa na matukma sa perfect timing sa Dios. They are all bad timing. That's why ang timing is always a problem in life. Basta? Abi nimo, anything in life or everything in life gibasihan sa timing. Okay? Like the rising and setting of sun and moon, operation of machines, sa pagmaniho nimo og sakyanan, a car, operation of wristwatches, etc. Life has to be in sync with God's timing. Although God's timing is seen, makita, pinagi sa iyang
Diyos nung mga kinaiya. Divine decrees. Divine decrees ang iyang mga dikrito. His perfect protocol plan, pinagi sa iyang mga pulong. So, wabagka ka alinggat niya ng pag-ingon sa Biblia nga God's 1,000 years is one day for Him, and His one day is 1,000 years. Huwag ka maka-inumdum niya na. Kini nagpasabot nga God does not need timing. Di ba? In the literal sense. Huwag siya magkinahanglan timing. Kay perfect na gud siya. Diha sa Ecclesiastes, ang pulong sa Diyos nagaingon, there is always a time for everything in life. Kini nagpasabot, ang imong kinabuhi can be in perfect sync with God. Ecclesiastes 3:1, there is always a time for everything in life. Ang Diyos nagasulti ka nato to learn His timing so we can be in sync with it. And how do we learn it? Naibaw ka na. Pinagi lamang sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, o paggamit sa pulong sa Diyos. That's the only way to be in sync with God's timing. Kasabot ka? That's the only way. Una-una, unsa may uban ni mong mauna-una. Mga paagi nga ma-in-sync ka sa timing sa Diyos. Wala. That's the only way. Verse 2, there's a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot. Now, ang usa ka di magtotoo. Okay? Unsa man niya pagka-in-sync with God's timing? Ibaw ka? Usara kapagi nga ma-in-sync siya sa timing sa Diyos. Pinagi sa unsa? Pinagi siyang pagtuo kang Kristo lamang. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. That's the only way nga he can be in sync with God's timing. That is the way to enter into God's perfect timing. Mura na ipagi. Ang usa ka tao who just believed in Christ is a born-again believer. Nainomdom ko niining istorya nga. Diya to'y bata nga 5 anyos. Nagsakay siyang train. Din hina may tabo sa Amerika. Nagsakay siyang train ug dihay usa ka obispo nga iyang gikasakay. Ug ibaw ka ning bata, born again na ning bata. Kristohano na. O iyang gisiko ang obispo. Mister. Iyang gingog, Mister. Or Sir. Ambot o giyon sa na pag-address. Are you born again? Natinga mga obispo. What? I'm asking you, are you born again? Unyang obispo niya, what do you mean? Uy, you mean you do not know? Do you have a Bible? Yun ang bata. At home. Okay. You mark this. You read John chapter 3 verse 3. O John 3:7. So pag-abot sa bahay, sa obispo, iyang itanaw. Kung sa may gisulti sa John 3:3 o John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na, ambot na magtotoo ba itong obispo ha? Basta kaya na kung impacto sa bata na ibanghilista ang bata to. Okay? So muna, it is only by being born again nga makaadto ka, makita ka sa langit, makapuyo ka sa langit. So, the person who just believed in Christ is a born-again believer. Galatians 5:25, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Inumdumi ang Ecclesiastes 3:12,
dos diha nga so, nagaingon there's a time to be born and a time to die. A believer's physical death is God's perfect timing. Ibaw ka ba? He determines the time, the manner, and the cause of his death. Siya ra gyud ang nagakontrol nining tanan. Mao bitaw atong giingon kanimo kini nga atong kinabuhi muraga bitay o gamayng lanot. Thin thread nga kana mahimong putlo na dayon sa Dios kun sa iyang timing na. You see, timing. God has His perfect timing. Your death, my death, is in perfect timing with God. Siya nang magbuot ting tanan. So, your physical death, I'm talking to you, fellow believer, your physical death is God's perfect timing. Siya ang magadetermine sa panahon, sa paagi, o ang unsa manner and cause unsa hinungdan sa imong kamatayon. There's a verse 2, there's a time to plant and a time to uproot. Today, there's such thing as ROI. Ano man yung ROI? Return of investment. If you are engaged in business, that's a time to invest and a time to withdraw your investment. Nowadays, karong panahon na, people synchronize their time to the so-called horoscope or feng shui. Di ba? Mula na ilang i-synchronize ang ilang time. They believe in luck, right? Nagtuo lang yun na sila swerte. You see? O kang giingnan nga ikaw nga magtutuwa na sa mong diksyonaryo. But if you are a believer, you are not supposed to believe in luck, but only what? Believe in the grace of God, which is God's policy. Mo na pulisa sa Dios. That's the big difference nimo. That's the big difference nimo nga magtotoo og sa dili magtotoo. So, ana ay daghang mga prinsipyo nga atong hisgutan o pagatun-an pa. You see, ngano mang gikinahanglan man nato kini. Gikinahanglan kay kitang mga magtutuwa man punta magkabata ba? Kinsa may nagkabata. Nobody's getting younger, everybody's getting older. And in fact, we are getting closer to our what? To our grave. Every moment of every day. You see, tinuod nga, why bisan kinsa ang nagkabata sa matagutlo o gutling sa itong kinabuhi. Ang tinuod, nagkatiguang kitang tanan, oy. Why exempted ini? Apan mahimo ya nato ang pagkamapasalamaton sa daghang mga kaluoy sa Dios. God's mercy. Tinuod man nga may bintaha ang pagkabatanon apan uban sa atong pangidaron mo gawas gyud gikan kanato kanang suludnong kalipay sa paghinuklog sa pagkamatinumanon sa Dios. Si David, hinumdum kang David, nagpahinumdum kanato diya sa Salmo 37:25. Ngayon sa isulti ni David, karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata, wa pa ako makakitang taong mataro nga gipasagdan sa Ginoo o mga anak nga mataro nga nagpakilimos. Na karon sa akong pangidaron karon nga 77, akong gihinuktukan o gikahibulong nga wa gyud ako biyahe sa Dios. Si tinuod nga iya akong gitugutan nga moatubang og mga kalisdanan sa kinabuhi nga usahay makaingon ko daw di masugakod, cannot be handled. Apan karon
nasayod nako nga kadto day sila mo'y nagaugmad ug nagaumol kanako sa akong kinabuhing espirituhanon. Mao na ay nakaumol, nakapalig-on. Ang Dios kanunay gyung nagatipik kanatong mga magtotoo. Ug sa higayon nga kita may sukamod, kita sayod nga sapnayon kita sa kamot sa Dios. Naanas versikulo 24 niya. Prinsipyo, samtang nagadagan ang mga katuigan, nagkasamot usab ang pagkamatinumanon sa Dios. That is really true. Busa, kita nga mga magtotoo, gikinahanglan, ayaw na ni kalimti, ang atong pagkanunay puyo diya sa atong Royal Palace, Divine Dynasty, Operational Divine Dynasty, Protocol Plan of God, Love Complex, diha mao kana ang dapit nga atong puyanan samtang niya pa kita dinhi sa kalibutan nga giduma ni Satanas. Kay naa diha mga kadaugan, naa diha ang kaligunan, naa diha ang kalipay, naa diha ang paglaom, o unsa pa mga positibong mga description nimo. Kay mao kana ang gibilin ni Ginoong Jesucristo sa dihang didto nagabitay siya sa krus. Hapit na niya buhi ang iyang kinabuhi, o sa pagbuhi gyud niya iya dayong gidungan sa pagbilin kining maong divine dynasty nganhi kanatong mga magtotoo aron maoy atong puy-an nga sama sa pagpuyong Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa sa syuta mao iyang gipuy-an, mao nga siya mananaog. Nabuot pod ni Ginoong Jesucristo nga kitang mga magtotoo mahisama kaniyang mga mananaog sa kinabuhi dinhi nining walog sa mga luha. Buot kini, kabubuton kini sa Dios nga kita magapuyo diha. Kay while we are there inside in that royal palace, we are free from any sin. We cannot sin while we are in there. But doon na tayo kabubuton gihapon, mahimo gihapon kang mugawas. Unsa mga namang makagawas maga pinagi siya mong pagbuhat og sala. Di man nina. Once you commit a single sin, out you go. Gikan niya ng maong royal palace. Og adto na po ka dito sa pikas nga dapit nga may gahom ni Satanas dito. CD1, CD2, mo kada ang imong unsa dangatan. You become a loser believer. But kung ikaw ang nagapuyo sa Royal Palace, Operational Divine Dynasty, then you are a winner believer. You are a decision maker. O ikaw invisible hero. O ikaw kalifikado na mga mudawat sa mga panalangin gikan sa Dios. Ibubo na niyang mga panalangin diha sa tubo sa grasya, grace pipeline, ug ang mga panalangin mo dahili ngadto ambog ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga naan diha kanimo gisuluban ka sa Dios niadtong higayon nga imong gidawat sa Kristo nga imong manluwas. Kasabot ka? Mao kini ang lintunganay nga mga prinsipyo nga angay natong barugan. Baruganay na kini karon. Gamay na lang nahibilin. The time is running out. Mao kini ang pagtawag sa mga magtutuo nining panahon nato nga mahulgaon. A perilous time. Purchasing the time because the days are evil. Mao nga karong panahon na gikinahanglan nga atong amguhan kini nga kita magapadayon sa pagpuyo diha sa Divine Dynasty. Kay kanagong Divine Dynasty,
kini nagpasabot og ikaw na punan Espiritu Santo, na kay pakigambitay sa Dios, nagatuman ka sa protocol nga plano sa Dios. Unsay laingan sa feeling of the Holy Spirit. Iba ka? Ang laingan sa feeling of the Holy Spirit is control of the Holy Spirit. Mao'y magadumala nimo. O nahinumdum pa ba ka sa 7 ka ministries sa Holy Spirit? Una nini, efficacious grace. Ikaduha, regeneration, pagkatao pag-usab. Number 3, baptism of the Holy Spirit, pagbautismo sa Espiritu Santo kanimo. Number 4, indwelling, pagpuyo sa Espiritu Santo kanimo. Ang ikalima, infilling, pagpuno sa Espiritu Santo kanimo. Ikaunom, sealing, pagtimbre, silyo, pagtimbre kanimo sa Espiritu Santo. Timailang ikaw, gipanag-iyahan na sa Dios. Okay? Sealing of the Holy Spirit. Ug ang ikapito, ang paghatag na sa Dios, Espiritu Santo kanimo sa mga espirituhanong gasa, spiritual gifts. So, namdo ka diha sa Juan 15:5, John 15:5. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing. Kanang vine, mao kini si Ginoong Jesucristo. Ang you are the branches, ikaw magtutuo. Kitang mga magtutuo, we are the branches. Og siya nga abide diha kang Kristo, diha sa Dios, og siya ang Holy Spirit diha kanato, diri kanato, the same bringeth forth much fruit. Divine good production na. See? Tungod kay without me, you can do nothing. Ang nothing there is human good. See? Without me, apart from me. Buot pasabot. Og verse 6, if a man abide not in me, ang buot pasabot, na siya sa CDs, he is cast forth as a branch and is withered, nagkalaos. Unsa may ma-picture ni mas pagkalaos? Karnal. You see? And is withered, nagkalaos. Tungkol kay karnal siya. And men gather them. Unsa man them? Human good. Kay kining human good, matud pa sa Isaiah 64:6, filthy rags. Mahugaw nga trapo. You see? Di madawat sa Diyos. And cast them into the fire. Isugnib ni sila. Isugba ni sila. And they are burned. So muna. Verse 7, if ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, divine good na. So shall ye be my disciples. O verse 9, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Divine than as fear. Verse 10, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love. Divine than as fear. Even as I have kept my Father's commandments, and abide in his love. Verse 11, these things have I spoken unto you, that my joy, ang pasabot, inner happiness, might remain in you, and that your joy, inner happiness, might be full, perfect. Dihara kita kutob sa atong tuon ni ining pagtulunan nga atong giuluhan og God's 10 problem-solving devices for believers. Hinaot nga ikaw nakapupo sa mga
pagtulunan gikan sa atong pagtuon nini, paghisgot nini, pagtuki nini, o kini atong gipanginahon pinagis pagawom Espiritu Santo kanato nga masilsil kini sa atong kalag o nga mao'y sarang nato magamit sa atong adlaw panginabuhi ingon nga mga anak sa Dios. So sa sunod magahisgot kita og lain sa mga topic o dapit gihapon ka sa pagsubay pagsunod nining series nato nga Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. So hangtod sa sunod ngayon magampo ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo niining manungdanong mga butang bahin sa among pagkaanak nimo. Salamat o Diyos nga anadi kami imong isang kapan kami sa mga pagi sa pagsulbad sa mga suliran samtang aniya pa kami nining kalibutana alang sa among kadaugan o kalampusan nga paghimaya kanimo. May you increase and we decrease kay ikaw man lamang ang angayan takos nining tanan o Diyos nga ikaw himayaon samtang niya pa kami nining among lawas. Salamat o Diyos sa tanan nimong pagsangkap nga wala gayon nakulang. Mani kami sa among pagbugbuhag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, padayon sa pagsibog sa unahan, aron namo makabot gayon ang among goal nga mao ang spiritual maturity, nga mao ang capacity for life. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.